Nakaalamak, 95 daday. Aw, nakaala ka 95? Ay, kanya nga subject anak ka, mat siguro ya. Anya tinagdumaan na ti bike kentang iwat mo mamay. Daday. May anak, Ay, baga ka. sigurado nga maragsakan anak, di ta ibagamanan anak ka. Talaga nga maragsakan ka daday. Sigurado ang pahayan niya. Nakaalamak, 95 daday. Aw, nakaala ka 95? Daday. Oh, naglaing nga talaga dati nga anak ko. Imala ka nga talaga kanya anak ka. Talaga nga imala ka ti kinalaing ko anak. Among talaga nga nalaing nga mo lang idagis eskwela ka anak ka. Oh, daday. Ay na, kinuagun unorak iday. Umang anak ka. Ay na, makaparagsa. Day nga balitan anak ko siguradaw. No maamuan ni mamem data nga balita maragsakan mo lang na dyan anak ka. Kanya nga subject anak ka, mat siguro ya. Daday. Madi nga mat? No madi nga mat, English siguro, English. Madimit lang daday. Madi mo lang? Madi nga English, madi nga mat, madi nga English. Pilipino siguro anak ka. Madi daday. Madi mo lang? Daday. Ano madi nga mat, madi nga English, madi nga Pilipino. Siguro kay kwa. Isla, favorite mo ating nga subject ka. Science ya! Favorite mo nga subject ya! Madi daday. Madi mo lang? Daday. Nuhan nga mat, ang English, ang nga Pilipino, nga science. Kwa siguro aw, PA. Madimit lang daday. Madi mo lang? Madimit lang daday. Jiwalit ni mamay. Pero, abaw, anak kaw. Haan mo ngol ulitin tayo na nga. Ay na ba, di tikas ta anak kaw. Panagpakaw day ta anak kaw. Ipakadam no agala ka. Anak ko, kan nga dadya agal-ala ka lata. Haan mo ngol ulitin Kaya, Taliman mo. nakay. Sabi mo na Kaya po nabanbanog matan ti tao sumangpot kas ti pati maabutak ti balay matan. Kaya malang. Anyang tinub obram tayo dati nga aldawan. Hindi sabi din nagsukatan ti badong di kalman at dapay lang ijay nga banda. Sabi di medmedyas mo. Oh, di ko na nga nabaan tatay babigat. Di man lang nilabaan mo. Kanya kamatan. Ato lang cellphone mo ti kukaam. Nagmalmalam nga ta cellphone mo ti kukaam. Kaya naman. Anmot at alam na adi ka matay ML mo ta. Ay na po niya ka matin lakay, di ka pa'y maasim mo ti asawa mo. Nya ka, da katulong mo, di inawan eh. Nya ka, da katulong mo, nga trabaho para kanya. Po bakit? At dati agsimpa agwalis ka nagpatag ang gamit mo. Hindi nanganam. Manipod pa lang tatay bigat, aldaw inga natatama din pa na inawan. Sap! Mami! Para. Uray si ka. Para ka tatagi di badbado may dyan di gamit mo. Nagdi ay ayam mo, di mo't inayos. Para ka ta. Di sapatos mo, dadirwar. Naglilib-librom, di pa insimpa. Sap! Mami! Para! Mami! Daman ti damagat. Mga idsel, han mo ngayaw awan ti ungit ko kanya yung agama. Nyaman ti damagamaon. Anya tinagdumaan na ti bike kentang iwat mo mamay. Bingay. Kanya ko ma. Amo mami, adi bike, adda ti prino na. Kentang iwat mo, awan. Sulong. Si ka man ti. Kapingin to sa manay. Man ti nang isurot ka. Kapingin to sa manay.